The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, exhort, with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Please take note that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. John 8:12, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Jeremiah 29:11, for I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. And my people who are called by my name humble themselves, and pray and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. For the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. Be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Let all that you do be done in love. Well, sa dili pa kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos nining adlaw, following our customary procedure, the next few moments are devoted to silent prayer in order that we might be properly and academically prepared to concentrate on the teaching of the Word of God. Alang kanimo nga magtutuo, gimanduan ka sa paggamit
sa rebound technique, ang atong pagbalik ngadto sa pakigambitay sa Dios kun do na patay gipanghambin nga mga sala sa una-una, sala sa dila, sala sa buhat, kini babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, ikaw andam na sa padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan alang kanimo higala nga wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi, gidasig ka, giawag o giagda ka sa paggamit sa imong kabubuton, paghimo og positibo nga desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal og bugtong nga manluwas. O humani mo buhata ka na, pagtuo lamang kang Kristo lamang, mao ka na ang paagi sa kaluwasan. Sumala sa gingon sa Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. John 3:36, he who believes in the Son has life, but he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Therefore, magampo kita karon sa hilom. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo. Nining lain usab nga adlaw nga diin kami gihatagan nimo kay gayunan sa padayon sa pagsibog sa unahan pinagis pagtuon sa imong balaang pulong. Og nagaampo kami ning adlaw nga ikaw hatag ka namo niya ng concentration, pagtutok sa unsa may imong igatudlo kanamo dining adlaw. Nga sarang namo kini maggamit sa mga ladong panginabuhi ingon nga imong mga anak. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, mga suki sa atong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So aniya kita karon ning adlaw in good health. We are alert with a clear mind. We are alive. We are still breathing. Kining tanan gumikan lamang sa kaluoy, gugma, kortesya o grasya sa Dios. Busa karon atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios ug niya kita karon magadupot sa lain nga pagtulunan, creation account in the book of Genesis. Okay, mao kini nga atong uluhan. Creation account in the book of Genesis. Okay, so kung andam ka na, ato kining sugdan. Unas tanan, ang libro sa Genesis, the book of Genesis, tells us how everything began. Nagapadayag ka nato giunsa pagsugod sa tanan, sa plano sa Dios alang sa kaliwatan sa tao. Ang libro sa pinadayag, the book of Revelation, tells us how everything ends, giun sa pagtapos o pagkatapos sa tanan. Where, as recorded in the book of Genesis, has already occurred, as is described diha sa libros pinadayag, chapters 4 ngadto sa 19, as yet future, palaabuton pa o umaabot pa. Chapters 2 and 3 are in the process of occurring. Nagakahitabo pa. Now, ang unang butang nga atong pagatan-aon niining adlaw is this issue of the gap issue dinhi sa Genesis kapitulo 1 ug bersikulo 1 ug Genesis 1:2. Okay, ang Genesis 1:1 nagakanayon og in the beginning God created the heaven
and the earth. Now, in the beginning dinhi, mao ang prepositional phrase in the Hebrew. Niya kining preposition nga ba, and the object of it is the word that's translated the beginning, ang sinugdanan. Reseth, transliterating this, aniya kining preposition nga ba, and then aniya kining noun reseth. Now, there is no definite article with the noun, so it can be correctly translated either in a beginning, in beginning, or as occurs sa Hebrewanon, as it does sa Griego on occasion. Ug mao nga, whenever ang definite article is not used uban sa noun, usahay naga-emphasize kining kalidad sa noun. Ug mao kining pagiha ang gigamit dinhi. Even though literally nagkanayon kini dinhi og in a beginning. Tungod kay usaman kini ka sinugdanan sa kasaysayan. The beginning of history of God's activity in relationship may kalabutan sa kaliwatan sa tao. It is extremely definite. Ug busa, the absence of the article dinhi naga-emphasize sa kalidad, sa kahulugan sa noun, the beginning. O kini prepositional phrase dinhi naga-modify kini siya sa verb. Ug anto kini makita karong taon, bara. It is what we call adverbial of time. Now, abigod nimo, kining mga prepositional phrase sa kanunay in Hebrew ug Aramaic, ingon man in Greek, are used, ginagamit kini sila adverbially, modifying a verb, o usa ka participle or usa ka infinitive. O dunay upat ka matang sa adverbs: time, manner, place, and degree. O duna po upat ka basic usages of prepositional phrases: time, manner, place, and degree adverbially. Now, kini karon happens to be usa ka prepositional phrase of time. Kini siya nagahulagway the time of the action of the occurrence sa verb. Now, ang pulong God din he actually follows the verb. Ang verb musunod niini. The actual word order din he is bara. Ug unya we have the subject. This word Elohim nga gihubad og God, Dios. Bara ang sunod nga pulong dinhi. And then we have the word Elohim. Now ang pulong bara mao ang gitawag ta sa farsing ba sa Hebrewanon a cal perfect indicative third masculine singular. O kining maong verb gigamit a little more than 4 dozen times sa karaang tugon in the Old Testament. O ang iyang context niini always determines sa manner sa iyang paggamit. But tungod kay nagahulagway man kini nga ang Dios creating the heavens and the earth, nga ang ipasabot ang Dios bringing sa kawanangan ingon man sa kalibutan into existence. Therefore, nagahulagway kini, it describes sa sinugdanan o origin sa universo. And therefore, here in the context, it has the demanded meaning to create something out of nothing. On occasion, kining pulong nga bara gigamit to mean to create ang pagbuhat, one thing out of pre-existing materials. Apan dinhi, dili ka na tinuod. It means to create something out of nothing nga diin nagahisgot kita bahin sa Dios kinsa nasayod sa tanan, sovereignty ug labawng makagagahom. All this is no problem. Karon,
Ang direct object ni ining mao nga verb, the heaven and the earth. Ang pulong heaven dinhi is the first of the two compound direct objects, ha shamayim. It is the masculine plural noun with a definite article. Nga makita ta sama niini, shamayim. It is actually ang dual form sa noun. And it means dual heavens. Unya gisundan kini sa noun nga arets. And that means ang yuta, the earth. Barashit, baraeth, or bara Elohim met it shamu etha arets. In the beginning, God created the heavens and the earth. Karon, aron sa pagpakita kanimo other places nga din ang pulong, this verb bara is utilized dito sa ang pakigsaan, describing creation, ang kabuhatan. Namubalik taon niya din sa Genesis 1. Turn now to Genesis 1:27, or rather, take Genesis 1:21 first. Mao na ito unahon. Verse 21 says, And God created great whales, and every living creature that moveth, which the waters brought forth abundantly, and after their kind, and every winged fowl after his kind, and God saw that it was good. Now, ang pulong created dinhi, mao ang cal imperfect indicative third masculine singular from the same verb bara. Then diha sa versikulo 26, or rather verse 27, that says, So God created man in his own image. In the image of God, God created him, man. Male and female, God created them. Sa unang higayon, the word create, gigamit din sa versikulo 27. Okay. Ulagwaya ang pulong bara. It's a cal imperfect indicative third masculine singular. Ang Diyos, God, is the subject. The second time nga kining pulong nga gigamit sa taliwa sa bersikulo, in the image of God, God created. It's a cal perfect indicative third masculine singular gikan sa maura gihapon nga verb bara. Ug sa ikatulong higayon nga kini gigamit at the end of verse 27, male and female, God created them. It's likewise a cal perfect indicative third masculine singular. Diyan sa verse 21, atong makita nga kini nagahisgot sa kabuhatan, creation of that. Kanang nang langoy sa karagatan, ang tanan diya sama sa mga isda o mama life in the ocean, sa kalauran, ug ang tanan nga mga kalanggaman, everything that flies. Ug diyan sa bersikulo 27, gigamit kini sa makato kay gayon, sa tuyo sa paghulangway sa kabuhatan sa Dios, God's creation of the human race, sugod kang Adan ug ni Eva. Now, ang versikulo 27 nagkanayon pag-usab, og so God created man in His own image. Gibuhat sa Dios ang tao sumala sa iyang dagway. That is, in God's image. Og being in the image of God, that's not the physical. Likewise, dili kini physical nga kaparehog dagway, but rather it's a spiritual nga kapareho. It was a spiritual matter o emotional likeness. In the image of God, God created him, man. Unya iyang gipaklaro, He specified that both genders are created. Both Adam and Eve are created. Gibuhat kini sila in this likeness, in His likeness, or dagway sa Dios. Now, may pagka-interesting din is versikulo 27, as what is previously described. Gihulagway diha sa versikulo 26. Because verse 26 says,
And God said, let us make man in our image, after our likeness, sama sa atong dagway. Sila ang magadumala. Sa in English, let them have dominion over the fish of the sea, or the fowl of the air, over the cattle, over all the earth, and over all creeping thing, tanang nagakamang, that creeps, nagkamang upon the earth. O ganiya ang matawag tag plurality of personalities nga gipresentar nga ni kanato. Unas tanan, in verse 6, God said, let us make man in our image. No, kining pulong alang sa make, pagbuhat. Usa kini kakal, imperfect, indicative, first, common, plural. Mao kini ginatawag og cohortative form sa verb. Apan ang verb nga gigamit dinhi mao ang verbo asa. Og dili ka din nagani kinahanglang mahibaw og Hebrewanon aron ka mahibaw nga those are two rather different verbs. Kining verb nga asa. Now, mamatik na nimo nga ang pulong nga bara, this has the consonants are written sa ibabaw. Ug ang mga vowels kasagaran ubos sa consonants in Hebrew. Occasionally, a vowel is written, isulat kini nila between taliwa sa consonants and sometimes sa ibabaw sa consonants. Apan naay little thing nga gipakita dinhi. Ang hitsura ni murag apostrophe is actually maong pagi sa pagsuwat sa aleph dinhi because it has no sign, phonetic value sa Hebrew. And likewise, nasa tay lain sa ubos nini, upon this time, ang apostrophe is turned toward the word. And mo kanay paagi sa pag-transliterate kining pulong alyan dinhi because it has no sign, phonetic value sa Hebrew. Okay? Okay, ang mga pulong bara ug asa are two different verbs sa Hebrew. Bara sa atong makita so briefly dito sa Genesis 1:1 kadto nagkahulugan og to create something out of nothing. But dinhi sa verse 26 ang Godhead nagkauyon sila uban sa pag-ingon nila atong buhaton ang tao sama sa atong dagway. Let us make man in our image. And then unsa nahitabo? And how is it set forth diyan sa versikulo 27? So God created, iyang gibara ang tao sama sa iyang dagway. And the image of God, He barad, He created them, male and female, lalaki babae, He created them. Now, ang pagtandi sa verses 26 o 27, ano yung mayroong danon pag-ayong butang with regard to the issue of the supposed gap, giingong gap ba? Now we're going to show does not exist. Sa tinuod, wa man kinimita mo diyan sa Genesis 1:1 o 1:2. O tungod nining maong katarungan, for this reason, mao ni ang pagsugod sa pagpakita kanato nga naay ingnon interchangeable usage dinhi in the Hebrew. Tali ni duha ka mga verb. Okay? Ang pulong asa is the general word for doing or making or producing or manufacturing something. Would be directly equivalent to the Greek nga puyao. Ang bara, generally meaning to create something out of nothing, kini siya would be equivalent generally ngadto sa Griego nga pulong katetso. Musa ang pulong bara, nagkahulugan kini og to create, ug ang asa means to make. Okay? So, follow me very well. Samtang kini kay makalibog usahay. And that's the way
They are translated. Apan, kini sila gigamit dinhi interchangeably, meaning mabaylo-baylo ba. Let us make man. So they made man. He created a created man. Gigamit kini sila, they are used here with interchangeable meaning. Karon, may pagka makahuluganon kini. This is very significant. Tungod kay karong taon, we will see dinhi sa ubang mga passages just exactly which direction this is going. Busa, gikan dinhi, moadto ta karon sa Genesis chapter 2 verse 1. Okay? Now, the 6 days of creation are described diha sa Genesis kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 31. The first day as Genesis 1:1 through 5. Ang ikaduhang adlaw as Genesis 1:6 through 8. Ang ikatulong adlaw as Genesis 1 verse 9 to 13. Ang ikaupat nga adlaw as Genesis 1:14 through 19. Ang ikalimang adlaw, fifth day, as Genesis 1:20 through 23. O ang ikaunong mga adlaw as Genesis 1:24 through 31. Now, mao kining pagiha nga gipaymutang. This is the way it's set up in chapter 1. Now, ang Genesis kapitulo 2 versikulo 1 says, nagaingon kini, thus the heavens and the earth were finished. And this is a verb in Hebrew, kala. Now, ang kala sa Hebrewanon meaning to finish or to complete something, na kini insaktong kahulugan sa Hebrewanon sama sa English. Kini nagkahulugan og ang pagtapos o pagkumpleto o usa ka pamaagi o process, whether kanang maong process madali ra ba o madugayan paghuman, o ang gihulagway gyud niini maong pagbuhat sa kahimtangan o environment alang sa tao, o ang pagtungha o existence sa lalaki o sa babae didto sa hardin sa Eden. Ang process o pagpahimutang niini nahuman. It took 6 days. Unom ka adlaw sa pagbuhat niini. And of course, mahimo ra gud unta tong buhaton sa Dios in a split second sa usa ka pamilok, but instead he chose to do it sud sa unong ka adlaw. And then mipahuay siya on the Sabbath day. And the reason ang hinungdan nganong he chose to do it this way is because he is setting up the basic cycle of the week. Ingon nga, basic time element alang sa kinabuhi sa tao. Kasamot ka? Ang semana, ang buwan, ang tuig, sundan kini sa dekada o sa siglo, century. But the week, the month, or the day, the week, the month, and the year, mao kini ang 4 basic time elements to frame limitations on man chronologically sa iyang sunod-sunod nga pagpahimutang nini. So, ang kapitulo 6, 2, versikulo 1 describes sa paghuman o pagtapos ng maong proseso, this very process. Ug ang pro-alim, perfect indicative third masculine plural sa pulong kala dinhi, ang verb nga kala nagkanayon, the heavens and the earth were intensely finished. The end of the process, and all the hosts through the army of them, kana nagpasabot nga didto na silang tanan, all of them were there. Ang kawanangan gibuhat na, diha na mga planeta, diha na mga kabituunan, diha na ang adlaw, niya na ang buwan, niya na ang kalibutan. Ug ang yuta is in the condition of perfect environment. Ug ang lalaki ug babae gibuhat on the 6th day, ikaunong mga adlaw. Ug gihantagan na sila, they have been given by God authority katungdanan
over the animals, mga kahayupan nga ng lupan sa kalangitan, in the air, that moved on the land or on the seas. Karon ang bersikulo 2 nagkanayon og, and on the seventh day God ended His work. Gihuman sa Dios ang iyang kabuhatan nga He had made, ug mipahuway siya sa ikapitong adlaw sa iyang pagbuhat niadtong tanan. Now, mubalik ragud taning bahina, hinahinayan tas magbatbat kini. Ug sa ikapitong adlaw, God intensely completed His work which He had made. Now it says, on the seventh day, God ended. It's a PL imperfect, indicative third masculine singular, gikan sa verb nga kala. How do you intensely finish something? And the answer is, you stop working. Muundang ka sa imong buluhaton. Gusto? Put down your tools. Ug ang Diyos, wa man inoy tools to put down. You go inside, umulingkod ka, ug ang Diyos did not have to do that either. It's just done. Humana. And the intensely stems sa PL dinhi means there is nothing else to do. It's all over. Wa nagyula yung buhaton. Kaya nahuman naman lagi, tanan. But in the relative clause here, which He had made, ang pulo nga made dinhi, usa ka kali perfect indicative third masculine singular gikan sa verb nga asa. Ang asa here is referring to all of the divine creative activity sa unang ka mga bersikulo of chapter 1. Busa, sa makausa pa, kini gigamit nga mabaylo-baylo interchangeably uban sa verb nga bara. Not only diha sa bersikulo 27, kundi diha usa sa bersikulo 21 as well as diha sa verse 1. Ang interchangeable use sa asa with bara. O ingon nga this is not enough, the end of verb says, and He rested on the seventh day. Now, ang pulong rest dinhi, wa ni magpasabot nga ang Dios milingkod and He took a nap. Nagpasabot kini cessation of work, pag-undang sa trabaho. Not replenishment of energy. Mipahuway siya sa ikapitong adlaw gikan sa tanan niyang buluhaton which He made. And again, ang verb din himao, ang cal perfect indicative third masculine singular from the same verb, asa. This is repeated for us here, given to us makaduha diha sa bersikulo 2. Og sa paggamit niini sa ikaduhang higayon, it is a direct equivalent sa unang higayon nga kini gigamit. Gigamit kini nga mabaylo-baylo interchangeably with bara. Nagahulagway nga nagadescribe kini sa tibuok nga kabuhatan sa Dios in the first 6 days sa kapitulo 1. Then ang bersikulo 3 nagkanayon og, and God intensely blessed the seventh day, and He intensely set it apart or sanctified it, because in it mipahuway siya gikan sa tanan niyang kabuhatan. He rested from all His work which God created in order to make. Ato kining ipadayon sa sunod nga higayon, og gidapit ka gihapon, higala, igsuon sa pagsunod nini, pagsubay nini, nining atong Bible study adlaw-adlaw naman kini through the YouTube. Ug sometimes imo makita kini diha sa Facebook. Kining tanan ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry nga atong giangkon nga grasya, nga provision sa Dios alang kanatong tanan. Naranan nato mupahimos batanini o di ana atay kabubuton. Gusto? But remember,
ang tanan nga itong himuong desisyon, kita ra po'y manubag. Okay? So, kini grasya. Kini pagdapit kanimo, pag-agda kanimo, pag-aghat kanimo sa pagpadayon sa imong Kristohanong pagkinabuhi, pinagi sa unsa, pagtuon sa iyang pulong, subay kini sa gimando sa Dios diya sa 2 Pedro 3:18 nga nagkanayon, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Magampo ta. Salamat o Diyos ni ining tanan nga imong gihatag kanamo, kahigayunan sa pagpakaon sa among kalag, pinagi sa among pagtuon sa imong balaang pulong, ug lamdagi kami pagdugang o Diyos. Ilabi na nining among hilisgutan nga bahin sa imong kabuhatan. Mapupuon ta namo ang pipila ka mga pagtulon-an ini nga di ay kining tanan o Dios imong gibuhat. Alang kanamo nga dili takos ug nga kami unta mahiluna kanunay diha sa imong plano. Aron kami makapadayon sa pagsibog sa unahan og pagkabot. Yan ang among common goal nga mao ang spiritual maturity. Kay mao kana ang stage of capacity na kami mga katakos sa pagkinabuhi, sa bisag unsang kahimtangan sa kinabuhi, kaadunahan ba, o kapobrehon ba, kalisdanan ba, o kahayahay ba. Kana mo ay among tumong, nga buot ni mong ipakabuot ka namo. Nga kami makaangkon, yan ang katakos sa pagkinabuhi. Imo ka nang higayuna nga ikaw mahimaya. O nagapasalamat kami kanimo sa dugang pang paglamdag kanamo. Nagaampo kami o Diyos nga imo kami dadon pag-usab sa sunod adlaw o sunod nga higayon aron sa pagpadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among gipasalamatan tungod lamang sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.